Unom ang patay samtang upat ang angol sa kapag-ulbo nga meresulta sa pagkapuno sa apartment building nga nahimutang sa Hague, syudad sa nasod nga Netherlands kagahapong adlaw Disyembre 10. Tulo sa mga nakalas nga biktima ang puros miyembro sa kapamilya, usa ka 45 anyos nga amahan, 41 anyos nga asawa niini ug 17 anyos nga anak. Milagro usab nga buhi ra og nasalba ra ang 8 anyos nga bata sa maong pamilya. Lakip sa nakalas ang tulo ka mga lalaki nga nagpangidaron og 31, 44 ug 63 anyos. Daling gipahigayon ang criminal investigation subay sa nahitabo aron masuta ang hinungdan sa maong pag-ulbo nga miresulta usab sa hilabihan nga pagkadaot sa kasilingan ng mga establishmento sa maong residential area sa Hague. Dali usab nga nasikop sa kapulisan ang tulo ka mga sospek nga gituuhang konektado sa insidente apan wala na kini detalye sa uban pa nga anggulo. Pipila usab sa mga sakyanan duol sa maong pag-ulbo ang gi-confiscate subay sa gipahigayong investigasyon samtang giawhag usab ang publiko sa pagduol sa lokal nga otoridad kung saksi kini sa nahitabo aron makatabang sa operasyon. Samtang girl out usab sa kapulisan ang posibilidad nga adunay drugs laboratory nga nahimutang sa usa sa mga establishmento sa nahitabuan. Ang operasyon gapadayon hangtod sa pagkakutlo niining moong balita ug gipanglantawang aduna pay duha ka mga sospetsado nga nahimong hinungdan sa maong krimen.